Hello mga ka-enjoy for today's mini-series sa atong vlog na pod, no? Tanawa nanungog na po ang iyang ayaan sa iyang pagumangkon. So kana kong pagumangkon guys, naana sa siya sa CR, nagpoop na siya. So ang iya way lingaw kay natulog man iyang baby. Iha na po nang giukoy iyang pagumangkon sa CR. Bisa galisod-lisod na siya og butang sa cellphone. Kana di kong giputangan sa cellphone guys kay katanang window sa CR ba nga gamay ra gud siya. Nga igo po nasud akong cellphone. Anya, Jai, kay kana akong pag-umangkon, Jai, mag-CR, di pertin yung dugaya, Jai. Kay magduwa-duwa pa yung taon na siya sa tubig, Jai. Anya, ako ang giitsa di ang usa ka, medyas, ako giitsa sa babaw. Wala siya kabantay, nahulog na, pero wala siya pake. So, wa ko makontento, Jai. Nilipot na pod ko sa loyo, Jai. Nana po gikuha nga, dahon to, Jai, kuan to sa butig, Jai, akong giputol. Kaya ako na po laging iitsa niya. Kaya di siya kabantay, Jai. Kanang atbang, Jai, kanang may window nga nagsidla kay nga puti. Diha na ko ilusot tong ikaduha na kong iitsa niya. Pero di dya po na siya kabantay kay sa kong pag-iitsa, Jai. Perte man di ang layo apag itsahan ni paduol man di siya sa balde. So wala ra gyapon siya kabantay ato. So continue gyapon siya sa ihang gibati diha, Jai. Nanganak na siya sa CR, Jai. Kay gadahan man siya kabo na iyam na isulod sa iyang ulo. Amot na niya o na nagyaya gina siya magpoop sa CR. Nya magduwa pa na siya. Nya mao to, Jai. Wa ko magalakot ko dai ko pagyapon mahuman. So naa na pud ko ilahaing gimugna na po diha sa loyo, Day. Nagkuha na po siya. Nagkuha na po ko diha. Kuan to, Day, hus nga black day ba kay nga putol to ako ang gigumaw diha. Kay ako ang siyang hadloko na po. Unya, Day, matuwang man. Igo gingani na hunlos day nga nakalkalo siya sayang kabot, Day. Mo to, Day, nag-voice over ko, Day. Kapapil po akong pagmangkon, Day. Katawa ko na siya sing reaction sing gagalingan. Kaya siya isagtara sa video. Ano siya nansaw na tita, oy. Kalain ako tanaw, Day, oy. Iwa ko lang nga to, Day. Gaha gid ay malingaw ko sa kong gibuhat day do kay wadyo ka move on day nagsigog tan-aw ning video day pero nagsigog katawa day tanawa day unsa gibuhat sa ayaan day diha sa iya pagubangkon day iya lang gid taw gisungog day kasi may di mahadlok ka na murag bitin man ning gimaw day nga itom kay day kasi may di mahadlok ka na day kitsa day mingking malipang day maihang reaction day tanawa day. Tanawa reaction na. Nipong ko nang ginuktok na siya sa siya day naghangad-hangad na siya day. Kung asa ko no gibutang day, kung kisay nagbugna niya day, nagbugna og ka. Kabuang niya day, nya day nakita niya ko cellphone.